Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Maoy paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado, pizza 7 na. Buwan mahigala sa Mayo sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Ano mo sipyat man natong buwan sa Mayo, buwan sa Hunyo naman ron, ha? Ngani nag-countdown naman ganita karon. Usahay lagi mo sipyat atong dila lagi kay. Buwan sa Hunyo na. Unya unsa man ron, Hunyo City sa tupa 23 ka adlaw na lang ang panahon ni Gwen Garcia, Gobernador Sugbo, diha sa Kapitolyo. 23 ka adlaw na lang yun. Governor Gwen, bantayanan pa ni mahigala bisag 23 ka adlaw kay daghan pag mahimo ini 23 ka adlaw. Masugot naman na ng mga Subuanon ba nga mag-chill-chill na lang ka diha. 23 ka adlaw, mamutos na lang ka din ha, nya chill-chill ana. Pwede ganing silduhan na lang ka, no? Silduhan na lang ka, nya maglingaw-lingaw na lang ka. Ay lisod man kayong patuuhon pa nimo mga Subuanon nga may serbisyo pa ka nya. Daghan man kang panglabtan. Pero ni klaro siya mga kaigalaan, ni klaro siya nga katong 1.2 billion nga iyang gi palusot day, di na kuno to niya idayon day. Mayog matuman na ha. Kaya na lang kayo tuog kuan na kay bida daghan kay nagbantay na ana. 23 ka adlaw na lang manaog na sa Kapitolyo. Si Cebu Governor Gwendolyn Garcia kay Tam Jones man taman lang ni sa June 30. Straight to the point. Unya 23 ka adlaw na lang sad mahumana ang 19th Congress. Wa na gyud, wa pa gyud masugdi mahigalang impeachment trial batok mga higala ni Vice President Sara Duterte. Wa na gyud panahon, ha? 19th Congress wa na. 23 ka adlaw na lang. Mahumana ang 19th Congress, gisibog pa ni Senate President Chis Escudero ngadto sa June 11 ang pag-convene mahigala sa impeachment court, wa na. Unya manumpa sila sa senator judges. Mayon na lamang maka-apil pag sulot og tuga unya mga higala, ha? Maka-apil pag sulot og grove mga kahigalaan si Coco Pimentel o si Tolentino, ha? Katos Las Bong Revilla. Kay mahimo man sa mga senator judges, may na lang. Suod mga higala sa pipila ka mga adlaw na lang. Kay wa na mga panahon, di na gyud mahitabo pa nga dunay trial. Niini mahigalang 19 Congress. Ngano wa na trial tungod mga kahigalaan kay June 11 timan June 11, unya ang sumon, inigpadag sumon may galang Sara Duterte, naa sa 10 days, nga mutubag sa sumon. Ayaw kong ina mahigalag, kasagaran ng abogado makigalaan, tungod sa kabisi, ang uban, tuyoon sa gigintos katapusang adlaw na mutubag. So, mutubag karon ang abogadong Sara sa sumon, ngadto sa Pizza 21, kaya naman sa 10 days. Pila may nahabilin? 9 days na lang. Ang prosecution, nasa 5 days. Nga mutubag. Saan man yung pag-trial? Ipugos mo ng 9 days na lay trial nga nahabilin, trial days. Magtangtang kag Vice Presidente sa nasod, imog yung ipugos ng 9 days na lay mahabilin.
Nya kuhaan pa sa prosecution og 5 ka adlaw, pagtubag mga kaigalaan sao naman na. So wa na'y paglaom kining 19 Congress, wa na. Adto na mahigala sa 28th Congress. Ang question nga dako rong nag-ungot dinha ron. Kung doon na ba'y jurisdiction ang 28th Congress nga mopadayon sa trial sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Maunay dakong pangutana ron. Unsa may mahitabo Supreme Court, unsa may decision Supreme Court ana. Ini-convene na mahigalaon niya sa 20th Congress o moingon ang 20th Congress di min padayon ana kay wala mga higalay may jurisdiction, wa may appeal niadto milabay ang Congress. Tiya mo na nagoy mga bag-ong nanaog din mga kaigalaan, Niyo gipili mis mga tao wa man may anang kuana, lahi man tong ila. Ang business sa 19th Congress nahumana. Wa may labot ana. Moingon unya ang 20th Congress. Og moingon mahigala kay kini ko mga argumento, in fairness mahigala sa pikas habig, pulos dunay mga katarungan. Og moingon ka mahigala nga pwedeng mapadayon nganong continuing body ko ng Senate. Kanang impeachment dili ko na legislative nga trabaho sa Senate. Kuan ko na siya, sui generis ko na. Kanang impeachment, so mapadayon na 20th Congress. Pwede sa niya naon pag-argue, O maminaw ka na mahigala, gusto ka ma-impeach haran nindot sa paminaon. Yami ka, tatiyaw na. Nagigyot. Pero kanto po mahigalang supak sa impeachment, Sara, maingo po na. Pero atik ra. Kay doon naman sa mga higalay, mga argumento nga nag-ingon, nga kanang tanan kalihukan, niya na nga Kongreso, 19 Congress for example, wala, humana tanan. Dili na mada sa sunod nga Congress. Unya mo yung kag sui generis, wa may jurisprudence pa. Wa pa mata kasuway, sukad-sukad nga doon na mahigala impeachment nga nitabok sa laing Congress. So kini dako kayong debatihonon mga sukin tigpaminaw. Unya mo ingon, sui generis, unya ang main functions Congress pag pasal magbalaod. Dili magani na mga higalay main function niya. Although naagay po sa Constitution, pero nagpili kag mga senador, nagpili ka mga higala na nila diha para maoy mo panday mga balaod. Do man ka magpili na nila mahimong judges. Kanang ilang pagka-judge may higala doon na impeachment. Maura man na, Kanya doon na may mga technicalities kay mayroon kag dili man na judicial proceedings yun ng impeachment. Political masana mga sukit paminaw. So medyo pareha doon ay argumento na unsaon naman na ron. Mudagan ngadto Supreme Court tungod kay wa pa mga higalay kaso labot ani. Usa ka na ka kaso, case of first impression. So bisag asa ka mo argue, pikas paminaw nimo murag sakto, pikas pod murag sakto. So mo na nga dakong trabahoon pa kini sa 20th Congress. Karon gyud unta 19th Congress mo gyud ron. Klaro nga dunay jurisdiction ang 19th Congress pero wa na may time. Mo naman ay dakong pangutana ro saon naman to kang mag-atong lamo-lamuon na. Di man pod mahimo may galag lamo-lamuon kay nagdaghan may nagtan-aw, May nga limang ka nang magpili ka magtangtang ka og usa ka vice presidente, second highest official of the land nga siya mahigala maoy nakakuha og pinakadaghang boto. Nadto milabay eleksyon daghan pagboto sa presidente. Unya siya maoy most trusted karon, Kay ang pinaka most trusted mahigala base survey si Digong man to na mas dahig. Ang sunod mahigala Sara imong tanggalo na nga mao man gi kinini ang gisaligan sa katawhan. Straight to the point. Ang trust rating taas man kayo nya tanggalon nimo within pila ka adlaw lang. So medyo alanganin ang 19th Congress. Pagabot 20th Congress dakong debatihonon. Mao na nga medyo ang ubang mga congressmen karon murag nang ginahinay na mga higala og kalma-kalma gamay, ang uban murag na hinay-hinay nag move backward mahigala pagsuporta ni Martin Romualdez. Straight to the point. Ano man padong naman sa 2028 election, Human naman mahigala ang midterm. Tunga naman mahigala sa matawag natog mga oras ni BBM nga nasa sa Malacañang. So mahimo na sang lame duck president. Mao ni Roy Kwan. So ang ubang mga congressmen hinahinay na pod og alliance silang kaugalingon nga dili sila mahigala madihado inigabot unya sa 2028 election. Straight to the point. Katalig pagtagad rubutaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan, ang Kabisayan na mga higala, sugbo ug ang bahin sa Kabisayan padayong makasinati og mga pag-uwan karong adlaw ug matud pas pag-asa ang epekto kini sa southwest monsoon o habagat mga kaigsunan. Ang pagbaha na sinati sa Metro Cebu area kagahapon, labi daghan na mga nagbaha mga kaigalaan tungod sa kusog nga uwan nga nilanat og pipila ka mga oras.
Straight to the Na point. sinati ang mga pagbaha sa dakbayan sa Sugbo, Mandawi, Talisay o Lapu-Lapu. Straight to the point. Pipila ka mga residente sa ibabaw instansya sa may dakbayan sa Mandawi gipabakwit ngadto sa usa ka tunghaan tungod sa pagtaas sa tubig og nisulod na sa ilang kabalayan. Straight to the point. Samtang sa laing balita kadtong duha ka mga nagmotorsiklo, sos Ginoo ko. Lain lang diha nga reminders sa tanan nga mga motorista ha. Pulos na ba taga Talisay ito? Pulos taga Talisay, 18 years old pa man ito nagdaos big bike. Straight to the point. Pirting kusugang dagan sa big bike dili sa may Is-Osmeña, ha? Katong gi-cover mahigalang kasama Jane Gallardo kagahapon. Kusog kay dagan sa big bike, may U-turn, may left turn mga higala diha pong napita sa kuan, ha? Kini ni ang dapit sa may Robinson's Galleria, ang usa ka SUV. Ang motorsiklo untag nagpasalipod lang sa SUV, okay ra unta. Ni overtake man siya sa SUV samtang nag left turn ang SUV, di napunggit siya po atong pakusog po padagan mahigalang big bike. Pulos ni sila mahigala dunay mga lapses ba. Ang problema pulos man patay na. Isa pa may basulo ni mo na ron. Maghatag na lang leksyon natong tanan, no? Nga careful gyud sa kalsada. Kinahanglang magbaminantayon sa kalsada. Kaya hilan ka ng kalsada diha mga sukit tig paminaw. O na atong ibutang kanunay sa una-una. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na dito sa kauluhan dugang pa mga balita, ang House Prosecution Panel way plano nga mupakwi sa articles of impeachment nga gidusok na ngadto sa Senado batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Kiniguban pa may sekretary niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP number 1. DYHP lagi hawon, kayong Diyos o bang natawan, mauwi akong nialagaan. Sa kalingawan mga drama o balita, ang DYHP na kuna permi. Sa prinsipyo komentaryo, wala panigid-igan, patas lang na pagservisyo. O DYHP, o DYHP, ato sa dawaton may ganang report karon sa kauban on board sa patrol ni ay pag-recap sa mga pagbaha kagahapon sa Metro Cebu area unya update sab atong panagbangga sa duha ka mga motorsiklo gahapon nga nakalas gyud in town ang duha ka mga drivers pero ang report mahigala sa atong kapulisan dunay gamay nga correction gumikan kay ang kadtong usa mo'y taga Talisay day. Ang usa mo'y taga Talisay, ang usa mo'y taga Parian. Aha. Dili taga Talisay itong duha in taon nga nagbangga. Nangamatay ra ba taon mga sukid tig paminaw. Ting pagkagubaa sa Fury nga motor, perting pagkagubaa po sa big bike mga kahigalaan. Pero nimang oras ato sa i-check ang report ni Radyoman Paul Lauro kay grabe man itong mga pagbaha kagahapon. Ngano ba to? Yes, Radyoman Paul. Kumusta Paul? DYHP RMN Report. Radyo mo, Latson Europil, kagapong adlaw tungkol sa pagbulok sa uwan ni Pahigayon dayon og rescue operation ng atong mga sakop sa CCFB 7 nga magbase diha sa University of San Carlos sa Talamban kay ang mga area diri dapit sa may Lower Sampaguita, Barangay Banilad, Mandawi City mao na unang nadawat nila nga grabe ang pagbaha. Unya, ubay-ubay sa mga sumasakay ang nakatanggong. So gamit ang ilang rescue truck, dako-dako na yun, habog kong barong, ikuha nila ang mga malakayay o sumasakay ng mga katawan, kaya natanggong o niya naaraslas natin ang tubig, tagapaana gani ang ilawmon ining lugar sa may Lower Sampaguita ni Barangay Banilad, Mandawi City. So gipasakay na yun sila, o niya, gidali sila sa area nga okay na dito, luwas na sila o makasakay na sa sila laing sakyanan. O sa kapuwa nga auto ang nisugasong niya sa may lupa na bahid sa
lower sa pagita, nilutaw yun, no? Di naman naman daghan dos at sa Europil, nung na niya ang atong CCFB rescue truck, maunay ni Bitad ani niya, padung dito sa mabaw-mabaw, no? Kaya isuhasong man yun siya, isuhay magsuhasong, pag abot niya sa tunga, nilutaw siya, isaka siya. So may na lang kay naada yun, nakaresponde na yun ng atong nagasakop sa CCFB 7, Cebu City Fire Volunteer na siya, o niya, mo na ni kuhan na yun, ni Luwas. O niya, sa silingan niya po na to sa Mandawi, mga alas 5:45, sa may barangay Subang Dako, sa may doon niya po sinugita, pirmi magyuna niya, at Sir Neropil, sa may Mahiga Creek na siya niya, diapaw siya na siya, diawas po na niya ang sapa, inungdan niya ang tibuok bahin sa kalsada, niya sa barangay Subang Dako, Mandawi City, nabahaan. So, ubay-ubay sa mga sakyanan, ang naglisod o nag-aginod na niagi yang dapita Radyoman at Johnny Ropil. O niya sa siligan po natong siyudad sa Lapu-Lapu, grabe pong baha sa may Maximo B. Patalingog Junior Abilio sa barangay Basak, Lapu-Lapu City ni siya doon sa Pamiyah, mga alas 5. Grabe sad ang pagbaha ni labi na niya atubangan sa may UCLM po, permisa na niya, no? Ang UCLM Mandawi side, grabe sad ang pagbaha kala sinati dihan dapita Radyoman at Tony Ropil. Sa Mandawi yapon, pipila ka mga apektado ka pamilya sa may sitio Mangga, sitio Papaya sa barangay Ibabaw Estancia, Mandawi City, ang girescue po sa atong mga sakop sa Bantay Mandawi City Disaster Risk Reduction Management Office. Gida sila og luwas nga lugar o sa ilang gidalan sa atong rescue truck po sa Mandawi o Bantay Mandawi ang ilang gym o covered court niya sa duha ka sityo o giha lang ula temporary taymutan ang pipila ka mga pamilya nga apektado sa maong pagbaha Radyoman at Johnny Ropil. Sa Tabunok, Talisay, of course, dili sa may Bulacau at tubangan sa PLDT niya, di baha o na siya niya, padong na yun sa may Gaisano at Tabunok o niyan, gilahusan na to dili sa may Linaw, Talisay, maupod sa Linaw, Talisay, grabisan ang pagbaha ditong dapita. So, maraming mga dapita dyan, dili sa ato Sugbo, dili nun gayo, kini namang mga Colon Street, Ongkira Street, maurasan ang mga mubaha niya ang dapita, Radyoman at Johnny Ropil, apan ubay-ubay yun sa mga sumasakay po sa may Dan Colon, ang nakita na to, na puris yun, no? Kay ang tubig, doon naman sa gilaw mo ang tubig sa sidewalk na bahay niya sa may Colon area, Radyoman at Johnny Ropil, no? So, pagka taas-taas ko galanat sa uwan, pagka hinay-hinay na sa uwan, diha na, ni kalma-kalma na sa o hinay-hinay na sa o hubas ang tubig baha sa mga dapit na atong gipahingan na lapit na diri sa ato sa dakdayan sa Sugbo. No? So, mori atong pag-recap sa pagbaha yun kagahapon atol sa pagbunok sa uwan, mga lugar na medyo problema sa drainage, di bahaan yun gahapon adlaw.